Wala po, chicks. Ayaw na mag-virgin. Nansan? Tama na. Mag-ibig ko ba? Ay, sige, ito na ba? Kataligsik. Yan, mga ka-idol. Hello. Nako karon sa sagingan. Testingan na to og kaon ang saging nga linupak. Sa mga subscribers, salamat sa pag-subscribe. Sa mga wala pa ka-subscribe, subscribe na kayo ug pinduta ang bell para update kayo sa mga bago na kong video. Og mao ni mga ka-idol, ipakita na ko kaninyo kung unsaon pag lupak ang saging. Bye-bye. Mga ka-idol, tabangay ko, bukat kayo. Kasi, uy, payat man yung saging, pero amo ning lupakon. Lupakon daw ang tawag sa uban, luyang. Mao ni siya mga ka-idol. Oh. Yan, unsaon ni mo ni Chard? Tanaw na tabi, unsaon ni mo? Atoan yung kipasun. Ano? Mana na siya? Tapa lang. Sama na. Okay na ba? Okay kayo.
Hindi ko makamupo. Kita na ginali mo kay Munga ng balay diya. Okay. Hindi mag-break ka ng... Okay, kayo. Managit. Yan lang ang mahalaga sa buhay. Oh. Labog na ning init. Wow! Iabot ang nililing ba? Para mabutan ng Linupak. pati sa sako, bro. Taligsik. Oy. Isan og kape. Kinita na taligsik. Okay na. Tampis mo lang. Solve. Dali aoy. Wala na gano'n lang. Dong. Dong. Ako pa nung malagot ko. Sana mag-ilang na. Hinamog tubig. Dahil